Sudunga nga dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa, kitaragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong taragi hapon bay. Kinsa pa man di ay aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon ta gihapon nga magkabarog, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong taragi hapon bay. Gamay pangat pag-ato dasig bay, gamay pangat pag-sakripisyo, ikaw kita August 21, 2020, Friday. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions. Complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalingho, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Mary Rose Endrina, Angela, Roy Malasarte and family, Dennis Gonzaga, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, May-Ann Katakura, Consolacion Tijano, Noli and Concon Tijano, Camilo Guillen II, Manilin Roldan, Evelyn Pilar, Santiago Franco. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. For good health, guidance, deliverance, enlightenment, and protection of Resi Joy Cuenca and family, Pinili family,
Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Anobiso family, Yvonne Jorin, Antonio II, John Albert Vismanos, all crew members of Super Trader, and Renante Saludo, Melin Yungko. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lauro Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Geraldine Chan, Lourdes Sigondino, Pura Ann Marie, Raymond John Alain, Joben Benedict, Nenet, Cabrera family, Terdes family, William Anshoni Miranda, Carmencho Dakay Pinili, Porita Lee and family, Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bibilio Amor Lee, Lucila Makiling, Abad and Isok family, Los Viminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap, Lourdes Kindergarten School. Happy 50th birthday of Jonathan Tinga. For the souls in purgatory, Ernesto Fadriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Kabangitan, Rinaldo John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Mimerta and Milanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Egmidio and Caetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Epimaco Martelino Sr., Epimaco Martelino Jr., Agnes Nieves, Liceria, Felisa, Carmelito Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, Lourdes, Frankie Lee, Leopoldo, Chan, Mercedes, Ramon, Dairo, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr., Ramon Jr., Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Emetrio D. Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Sinon, Rofina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio, Estrellata, Edelberto, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano, Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melissa, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Chopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Vivina, Buenaventura, Paulina, Agustin, Alessia, George Jr., Juana, Dani, Grace, Benita, Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina Demosthenes, Isias Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Jolito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlo, Jovi, Celestino, Crescia, Cyrene, Virginia, Guvi, Dominico, Ricardo, Felicissima, Bienvenido, Esteban, Adalia Barcelo,
Rolando Graciano Pinili, Stanislao Dakay Jr., Stanislao Dakay Sr., Ronald Chris, Carmen Ninita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico Alan Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Liamedo, Isidaria, Narciso, Binancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rofina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicinta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr., Francisco Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose, Victoria, Juan, Eufrosina, Marcelina, Vinancio, Asuncion, Maria Armi, Jose Ansaloma Padriga, Henry Amaria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chong Lim, Luciano Midalye Jr., Jose Agagon, Lizel Ningasca, Florentina, Primitivo Sr., Primitivo III, Perla, Marcelino, Porferio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong, Manuel, Enrique, Juanita, Felix, Paula, Uy, Chay, Paul, Caleb Di Gracia, Danilo Espinar, Andrea Di Gracia, Porferio Espinar Sr., Paterno Israel, Amelita, Filomena, Catalino, Pablo, Tiborito, Victor Sr., Victor Jr., Paterna, Timotea, Rosendo, Alfredo, Sister Cora Haka Efime, Rosalia Lopez, Ronald Pocong, Cherry Longkines, Jocelyn Flores, Ruel Aunso, Visitacion, Nesifora, Sonia Pilago, Jade Epilan, Cornelio Epilan, Maura Polida, Flora Lopez, Victorino Vargas, Lucia Paterno, Placida, Chudulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Kyle, Raul, Sonia, Janet, James, Emiliano, Isok, Diana Ngo, Uy Chan Si, Ke Rin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sun Ti, Ke Chong, Francisco, Barete, Seferino, Anita, Lucy, Helen, Elvira, Siriaca, Eugenio, Adriana, Fernando, Leonard, Aurelio, Onesimo, Maximo, Expedita, Bernard, Elizabeth, Victoria, Prisco, Crisanta, Milagros, Ofelia, Hermenegilda, Inocencio, Elegio, Sebastiana, Napoleon, Gregorio, Pedro, Trojano, Romualdo, Balbino, Impoy, Maria, Bernadita, Loren, Leon, Crescencio, Natividad, Alan Eufresina, Cabornay, Vicenta Roble, Petra Banzon, Agustin Banzon, Juan, Jovina, Milagros Sanchez, Vicente Sanchez, Rolly Sanchez, Mary Queen Aton, Francisco Alcantara, Pipito Jr., Consolacion, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana Esteban, Bienvenido, Ava Yap, Cicinando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Luciano Midalye,
Jose Agagon, Lazel Ningasca, Sotera Migalien, Jose Camelio, Avelina Go, Arvin Cometa. Birthday of the late Francisco Tabuada Sr. and Consolacion Lapina, Gerald Shannon Lawrence. 40 days for the souls of Maximo Daclan. 40th day of Castro Chua Sr. 3rd day novena of Frank. Death anniversary of Pete Jeline de Gracia. 64th birthday of Lilia Tan and good health. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Palihog manindog, Siya ang atong puso, ipiling kita makatawhan, halaran na siya. Mawitan na ang Pinoy, bukan na atong hari, isang yaw na ang iyang gubat, kay gusto ang Pinoy. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Nga igsoon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining August 21 online mass at 6:30 in the morning. Atong gihandom karon Pope Pius the 10th atos ang iampo ning adlaw atong nasod. And I'd like to invite you to offer your personal and family intentions dinhi sa atong altar. Lakip na atong mga parish intentions, among them good health, safety, protection of all our parishioners dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, tanang all our frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilquist Appliance Corporation family, for the intentions of Jacqueline Chua, Carmen C., Albert and Criselda Lim, Pasitaong, Cookie Uy, Susan Chu and family, Paul Kelly. Thanksgiving for the graces received by Joel and Barbara Cabo, Tahoe family, Carmen Caballero Ilaya,
Titing and Linda Velasco, Pilar Pardo, Alexine Lanaria, M.M. Tuazon, Rizada, and Bardilas family. Atong ihalad sab kini sa mga nagsaulog sa ilang adlaw nga tawhan for Chang Barberan Codilla, the 70th birthday of Annabel Cabrera. And atong i-offer kining santos nga misa for the healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Halimane Ranganath, Father George Justice Poy, Dalen Gloria, Rogelio Lukmayon, Flobert, Delia Villacastin, Maylin Chay, Leslie Suliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Dennis Cañete, Flor Apape, Dr. Pasita C., Rose Herrera, Gary Borelli, Welsia Vender, Vilma Reber, Camilio Gillian II, Fornove, Kim, Jeff, Irene, Zara, and Sofia. Sa mga kalag nga nipanaw na, labi na sa mga kalag nila ni Teresita Alvarez, Teresito Yap, Manuel Malubay, Felipe Tan, Elvira Genita, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Ivan Nakar, Anita Makawili, Linda Nunez, Magdalena Sato, Intan Tan, Macario Lumod, Elpedia Amor, Jose Carmelio, Jose del Rosario Pardo, Henry Soliva, Jose Navarro, Rodolfo Lorenzo, Celeste Lienos, Vicenta and Mary, Sotera Migalien, and Maximo Daclan. Mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron kita takos og andam pagsalmot ning santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man na kining halaman kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo waktangan mga kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaano ipakanaon. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, aron pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo, mipuno ikaw kang San Papa Pio sa langit nung kinaadman ug kaisog nga apostolikanhon. Itugod nga kami sinunod ang iyang mga pagtulunan ug panig-ingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gikuptan ako sa Ginoo ug pinaagi sa iyang espiritu, gidala ako niya didto sa walog, diin nagkatap ang mga bukog. O gilibot-libot niya ako sa pagpatanaw niini, ug nakita ko nga nalukop sa bukog ang walog, ug uga kini kaayo. O giingnan ako niya, tawo, mabuhi pa ba kining mga bukog?
ug mitubag ako, Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Unya giingnan pagayod ako niya. Sultihi kining mga bukog, nya mamati sila sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios kaninyo, paginhawaon ko kamo, ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamo og mga ugat, ug unod, ug panit. Ug hatagan ko kamo og gininhawa, ug mabuhi kamo. Unya, makaila na kamo, nya ako mao ang Ginoo. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas, ug nagkauli ang mga bukog, ug nahimong tibuok nya lawas. Sa pagtan-aw ko, may mga ugat, unod, ug panit na kini, apan dili pa muginhawa. Unya giingnan ako sa Dios. Tawo, sultihi ang hangin niya ako ang Ginoong Dios, nagsugo kaniya paghuros ug paghatag o gininhawa niining patayeng mga lawas, aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako, ug miginhawa na sila ug nabuhi ug nanindog sila. Daghan sila kaayo. Unya giingnan ako sa Dios. Tawo, ang katawhan sa Israel, sama niining mga bukog. Miingon sila, ugana ang among mga bukog, ug wala na kami paglaong. Patay na gayod kami. Busa, sulti sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo, balik sa yuta sa Israel. Ug unya, hibaw-an ninyo, nya ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nya ako ang Ginoo, nya nakisulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kayang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kayang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasultiya ang tinubos sa Ginoo. Sila nya iyang gitubos gikan sa kamot sa kaaway, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silangan ug kasapdan, gikan sa amihanan ug sa habagatan. Pasalamati ang Ginoo kayang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nasalaag sila didto sa kamingawan. Wala sila katultol sa dalan ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila o giuhaw. Naghigos sila sa ilang pagpanglakaw. Pasalamati ang Ginoo kayang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nagtawag sila sa Ginoo sa ilang kagulanan, giluwas sila niya sa ilang mga kalisdanan, ug gitultulan niya sila sa matarong nga dalan, aron makaabot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasalamati ang Ginoo kayang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaluoy, ug sa iyang katingalahan, mga buhat alang sa mga anak sa mga tawo. Tungod kay iyang gitagbaw ang gipangandoy sa ilang kalag, igibuhong ang gigutom sa mga butang niya maayo.
Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, ngang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isigkataw ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad nining duha ka sugo ang tibok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ngaigsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog maglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Few days ago, dito sa kaparokyano nga miduol nako kay nag-appointment siya for confession. Kay hapit na kuno ang iyang birthday. I think this week dili ba karon or ugma. He felt he had the need to come to confession kay hapit na siya ma-80 and he is getting ready to fly home. Matud pa niya, all my bags are packed. I am ready to go. Anytime, ready na kuno siya. And so he had to make a confession. Unya pagkahuman siya confession, he shared an inspiring life story nga nahitabo kaniya when he was still 26 years old, dugay ng panahon. Matud pa niya, he resigned from his first job in a bank. Nagtrabaho siya bangko. But because of some circumstances, ni-resign siya. Pero ang kwarta sa iyang pitaka, 10 pesos na lang. And he was so scared. He felt lost. Nahadlok siya, dili tungod sa iyang kaugalingon, pero para sa iyang pamilya, because he had a family to feed at the time, iyang asawa ug duha ka gagmay nga mga anak. He was concerned how to provide for them. But according to him, he turned to the Lord. Nangayo siya guidance, he asked for enlightenment, and he asked the Lord to bless whatever he does. At the time, he had a motorcycle, and he felt God was telling him to sell the motorcycle. Iyang gibaligya. At the time, it only cost 400 pesos. But he was so thankful because he was amazed how God guided and helped him. Bisag 400 lang ang iyang kapital, ingon siya, within a year, he was able to make 6 small businesses ug mao ni naka-provide sa iyang family. Nga na-amaze kay siya sa gihimo sa Ginoo. And that was only one of the many strings of miracles in his life. Brothers and sisters, atong gibasa karon sa unang pagbasa, 1
first reading, we are reading from the book of the prophet Ezekiel, chapter 37. Kung naminaw mo og pagtarong, dinhi we have a graphic, powerful vision of prophet Ezekiel. Long time ago, this prophet had a vision o gidala siya sa Ginoo sa usa ka valley, usa ka walog. Daghan kay mga bukog, it was full of dry bones. It was a sad sight. Once these bones were full of life, vitality and vigor, pero karon they were all dead and dry. Patay na sila. And God commanded the prophet, sultihi sila, preach to them, tell them about God's word, because they will come back to life. They will be revived. Mabuhi sila. And it happened just as the prophet was looking at the bones. Ang mga dry bones, they all came together. Slowly, they recovered, and they had now the sinews, the muscles, the skin. Hangtod nga sila nabuhi. They became alive. And in fact, he saw an army of God. Kinsa maning mga bukog, mga igsuon. First of all, these bones, they are about the nation of Israel. Because when prophet Ezekiel was writing this, he was referring to the nation of Israel. At that time, they were in exile in Babylon for 80 years. They were destroyed by the Babylonians, and they were carried in exile, the whole country, the whole nation, and they were now discouraged. They were defeated. Verse 11 says it very, very much. Nga nag-ingon na sila, our bones are dry, our hope is lost, and we ourselves are cut off. Patay na kami. But also, this is also about us, brothers and sisters. Whenever you are feeling lost, you are feeling hopeless, you have no hope, and you have no future, these dry bones also apply to you or to your family. When we find ourselves with no enthusiasm, you find yourself with no energy, no life, but through God's word, you will live again. Mabuhi kapag usab. We can have spiritual reawakening. We shall be revived. We can be restored, brothers and sisters. Nindot kaayo nung kining pagbasa nato karon, tukma kaayo sa atong panahon. Labi na ning panahon sa COVID, because many are becoming discouraged, feeling lost, full of fear, full of concerns, full of anxiety. Brothers and sisters, the Word of God is telling us 3 ways for this revival and spiritual birth to happen to us, to happen to your family, to happen to yourself, to happen to our society, our nation. 3 R's ang akong nakita, brothers and sisters. Number 1, return to the Lord. That is the first requirement. That is the first condition for us to be revived. Returning to the Lord. The prodigal son left home because he followed his own desires. He followed his own whims and caprices. But to return to the Lord means to walk with God again, to be close to the Father, to embrace His wishes, to embrace His commands. To return to the Lord means to repent. Metanoia, the Greek word metanoia, means reviewing our ways, putting our life in order. We fix ourselves. Returning to the Lord is the key in experiencing God's blessings and God's favors. Number 2, the second R, to rediscover His Word. Take note, God told the prophet, tell them, prophesy to them, sultii sila. The Word of God has power. And when we do it, we take His Word,
and let it guide our life like a lamp and like a light. We will revive. We will reawaken. Notice, brothers and sisters, our culture today, it seeks to redefine God's word. It seeks to minimize its authority in our lives. Today, some people listen more to science and to psychology than God's word. Today, our culture belittle the value of God's word. Our culture is putting aside the word of God. But the word of God has power. Sometimes we think the word of God is not relevant and it is not powerful. But today we see the power of God's word from the first reading. And how can we rediscover the word of God? We read it, we study it, we know it, we love it, and we become obedient to it because it has power to revive us, to restore us, to make us live. And third, the third R, we reaffirm our love for the Lord. And that is what our gospel reading from Matthew 22 tells us today. To love the Lord with all your heart, with all your mind, and with all your strength. Somebody said, to keep your heart from going cold, stay on fire for God. And that's why this is what Jesus is telling us today, reminding us to keep our love alive, to keep our hearts glowing, to love the Lord with all our heart, all our soul, all our mind, all our strength. Because this love will revitalize your heart, and this great love will make you loyal and faithful to the Lord. Today, brothers and sisters, God invites you and me to a spiritual rebirth and revival. And for this to happen, we need to do three things, three necessary things, the three R's. Return to the Lord, repent, make a U-turn, and fix your life. Second, rediscover God's word. Let it be your guide. Let it direct you, because there is power in God's word. And third, reaffirm your love for the Lord. And the result of doing this, it will regenerate your life. It will resuscitate your life. It will reinvigorate your life, your family, your future, our future. Amen. Palihog manindog. Walay usa nga makaingon sa Ginoo nga matuuhon siya nga dili mapaubsanon busa diha sa tunhay nga pagpaubos. Ihalad nato sa Dios ang atong mga pag-ampo sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, sa tibuok kalibutan, nga iyang mapadayag ang Kristohanong diwa sa panaghiusa, kaangayan o kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang tingog sa kabataan, katagaan ug bili, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa katilingban, sa mga kabataan, sa mga masakiton, ug ubang putong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar.
Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na sila sa kaluwasang dayon, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, protection sa tanan natong mga parokyano dinhi sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, all frontline health workers and their families, devotees of Mama Mary, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi na ni Chang Codilia for Annabel Cabrera, nga bendisyonan sila sa Ginoo, hatagan og maayong panglawas, ug tagaan sila og mga grasya nga ilang gikinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Atong iampo healing and spiritual strength sa tanang mga masakiton, atong pangayoon ang pag-ampo ni Mama Mary, interceding for them for healing and recovery. Ilabi na nila ni Halim Mani Ranganath, Father George, Justice Boy, Dalen Gloria, Rogelio Lucmayon, Flobert, Delia Villacastin, Maylin Chay, Leslie Soliban, Lara Damole, Gladys Velasco, Dindo Paradela, Elena Bernasor, Dennis Cañete, Flora Pape, Dr. Pasita, Rose Herrera, Gary Borelli, Welsha Vender, Vilma Reber, Camilo Gillian, the second, Nove Kim, Jeff Irene, Zara Sofia. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Sa hilom atong ipadangat sa Ginoong atong mga personal nga mga pag-ampo. Kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod palihog. Manindog palihog. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok yang santos nga simbahan. O Ginoo, sa imong pagdawat sa among mga gasa, itugot na ngamuyo kami nga sa among pagtuman sa mga pahimangno ni San Pio, Papa, among atimanon kining Diyos nun nga mga misteryo sa kasing kinasing-kasing nga pagtahod ug amo kining dawaton sa gugma nga maalagaron. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud
nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Papa Pio Pius X sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot kayod kanimo o busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasadya kami ug nagdahig sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya Hosana sa kaitaasan kay kun ang nagaan sa ngalan sa Ginoo Hosana sa kahitaasan. Mangluhod palihog. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas, may hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. May hatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi ang imong mga anak, ilabi na si Teresita Alvarez, Teresito Yap, Manuel Malubay, Felipe Tan, Elvira Janita, Juana Valencia, Perpetua Tandok, Ivan Acar, Anita Makawili, Erlinda Nunez, Magdalena Sato, Intantan, Macario Lumod, Elpidia Amor, Jose Camelio, Jose del Rosario Pardo, Henry Soliva, Jose Navarro, Rodolfo Lorenzo, Celeste Lienos, Vicenta and Mary, Sotera Migalien, Maximo Daklan, nga imong gitawag, nganha kanimo, gika ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag, namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga among gihalad o gihandom ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ni San Juan Bosco, Saint Mary Mazzarello, Saint Bernadette Suberu, Saint Pius X ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon makaampo kita sa atong langitong amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtaygod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay,
Ginunuan luwasa kami sa takutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo nga among manunubos. Kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kamumuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo Ipakita ta ang atong panaginig sunay. ang kalina. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod palihog. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang atong healer, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Alang niyadtong naa sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay, atong himuon act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
ninyo, kalipay ka sa nagsubok. Pahandi ka, nindughan ko, tugma ang kitalig mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kamatuuran, o ang kaluwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong gimahal, isalig ko kanimo ang tanan, isuliran. O Senyor Santo Niño, sa adunay kapasidunggan ng imong pagbuot, maghari ning dughan. Ang imong pagbuot, maghari ning Manindog paliho. Mag-ampo kita. Sa pagsaulog namo sa fiesta ni San Pio, Papa, nangamuyo kami Ginong Diyos namo, nga mahimo kaming makanunayon diya sa pagtuo, tungod sa gahom sa langit ng bangkete, ug maghiusa kami diya sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. Mangluhod paliho. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Sa di patamahuman, daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod kanato sa atong online masses. Please continue to do so. We continue to pray sa pag-ampo o pag-amping o greetings sa mga nag-birthday karon, si Chang o si Annabel. Enjoy your day and God bless you. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dad-a ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Santos nga Ginoo,
sa tanang panahon. Ikaw ang among hari, kagahapon ug karon. Sa tanan Ang katuigan, pagadaygon ka, walay tupong ang pagmahal nagimatag mo. Santo Niño, Señor Santo Niño, sa kaayo mo. Daigon sa kanunay ko, simahon ka ngayon. Santo Niño, kumako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan unta kami lunaw, diha sa dughan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tupong ang pagmahal, nagihan